Nagsoon happy Sabbath. Karon namin ang napagkita sa atong mission spotlight. Nga nag-auluhan, nag-ampo panahon sa Bagyo, gikan sa Academy Missionary Movement. Kusog maagas ang isugat sa unang gabi sa sunod kabatan-on nga karyado nga mga misyonero dito sa usa ka isla sa Pilipinas. Ang maong mga batan-on nga nag-edad og 40 ngadto 17 wala makapangandam sa bagyo sa ilang pag-apil sa usa ka tuig nga pagbansay nga gitawag og Academy Missionary Movement. Kabalo sa programa mao ang pag-apil sa panaw sa misyon gawa sa nasod o naabot sila sa layo nga isla aron pagtabang sa usa ka pagwali ilalog sa giya sa usa ka tagag sa Korea nga pastor nga maong buhali. Apan ang bagyo nga miabiyabi nila sa una nga gabi ni Hulga sa pagguba sa ilang mga plano. Ang 11 ka mga batang lalaki nga tulog sa mga tolda nga gipahilom na sa salog sa wala pa mahuman na simbahan dito sa Balason nga Balbayon. Ang 8 ka mga dalagita nga babae dito sa balay nga kugon sa dool. Ngit kaayo nga gabi gawas lang sa kusog kaayo nga pagpangitlap sa kilat. Nibunok ang ulan o nihuyok ang hangin. Ang simbahan walay putahan o bintana o ang mga tolda nga ipasilungan sa mga bata nga lalaki giuyog pag-ayo. Dahil mukaw sa Koreano nga pastor ang mga bata nga lalaki. Kuyaw kaayo ang atong kahintang. Iyang giingnan ang mga bata sa tolda. Bawang mo kayo magkaputa. Iyang giingnan ang mga bata mapukawon usab ang uban o ipasa ang mensahe ngadto adto sila magtapok sa balay nga kugon aron mag-ampo. Sa laing pa hindi po kausap sa direktor sa programa sa misyon ang mga dalagita dito sa balay nga kugon uban sa mga pahimangno. Wala malugay, nagtapok na sila tanan dito sa balay nga kugon. Nauyog ang mga bumbong sa balay sa paghapak sa bagyo. Wala pa sila nakasinati o ingon ato kakusog na bagyo sukay. Alas 4 sa kadlawon, miluhod sila nga tanan aron mag-ampo sa Dios nga pahumongon ang bagyo. Sunod sa 2 ka oras, nag-ampo ang mga misyonaryo samtang nagpulog ang hangin, nagkidlat ang kilat o nagbunok ang ulan. Bihangyo sa pastor ang pasaylo sa sala sa tanan nga atuan dito sa grupo. Nanganta ang mga batan-on o kanta sa pagdaig. Ang matagusalas ang po sa dagsa-dagsa. Ang pastor nihatag usab o mubo nga mensahe kabahin sa Dios isip sa ligtanan panahon sa bagyo. Sa alas 6 sa buntag, hihinay na o kawala ang bagyo. Giingnan sa pastor ang mga bata nga mibalik o katulog. Unang gabi ipatol nila sa isla. Dili siya ganahan na kapuyan sila o maayo sa ilang unang adlaw. Pagbatay nila 2 ka oras sa ulahi, hayag na kaayo ang adlaw sa asul nga langit. Maulan kaayo ang tibok simana. Ang maong panaw sa misyon ay himong panahon sa pagampo. Kung muulan, maluhod dayon sila nga tanan aron mag-ampo. Kung adunay kalisod ang usa ka batan-on, paningitan sa paglapit og tawo nga maapil sa tigong matag gabi, maluhod dayon ang tanan aron mag-ampo. Nahuna sa mga bata nga nakigaway sila alang sa kaluwasan sa mga kalam. Usahay maluhod sila sa ilang duha aron iampo ang usa nga ilang nahibalag dito sa barangay. Ang mga panaw naghatag o pipila ka mga sorpresa sa mga batan-on nga naanad sa katawhay sama sa nag-awas na tubig ipainit nga koranan sa Inodoro sa ilang balay sa South Korea. Dili nga isla kinahanglan sila nga magbangag o gawasanan sa hugaw gamit ang pala.
o maligo sa gawas dala ang baldi o sa dagat. Walay usa nga gipagulbol. Matag gabi nagtigom ang mga batanon doon sa wala pa ng mahuman nga simbahan aron magbasa o Biblia. Maghisgot kabahin sa ilang kasinatian sa tibuok adlaw o magpasalamat sa Dios tungod sa buhi. Kinabuhi pagkaon o maayo nga panahon. Pagkahuman sa misyon, 7 ka mga tao ang nabautismuhan sa dagat. Nakituon na sila sa Biblia kauban ang lokal nga mga miyembro o nakaresisyon sila nga magpabautismo panahon sa wali. Nalipay ang mga batanon nga adunay 7 nga mihatag sa ilang kasing-kasing kang Hesus. Mipauli sila sa South Korea uban ang kadasig sa pagkahibo nga misyonero sa walay katapusan alang kang Hesus. Kabahin sa halat sa ikatreste nga Sabado niini nga trimestre, mabansay o mga estudyante aron mahimo nga mga misyonero dito sa Hankook Samyok Academy dito sa Seoul, South Korea. Ang imong halat makatabang pag-abri o Missionary Training Center o GIT dito sa Tulunghaan. Salamat sa pagplano o dagaya nga halat karong Marso 29. Okay.